Praise hallelujah. Praise hallelujah. Hanggang sa Kalbaryo, ang hanungbanan sa dako, nagugma mo, hibasan mong tanan, akong sala kapakyasan, nang madaukon ka, kagibayran mo ako, kawas luna, kamatayon may gahon, ang ngayon kang simbahon, pagkatahong sa gumba mo Jesus, pagkatahong sa gumba mo Jesus, hinguha ko nga masuot kanimo, uy, ikasing-kasing ko. Ang cross sa Kalbaryo, ang hanungbanan sa dako, nagugma mo, hibasan mong tanan, akong sala kapakyasan, nang madaukon ka, nagibayran mo ako, gawas luna, kamatayon may gahon, ang ngayon kang simbahon, pagkatahong sa gumba mo Jesus, pagkatahong sa gumba mo Jesus, hinguha ko nga masuot kanimo, huy, kasing-kasing ko, sa gumba mo Jesus, pagkatahong sa gumba mo Jesus, hinguha ko nga masuot kanimo, huy, kasing-kasing ko. May gahom sa ngalan ni Jesus mga kaigsunan, and we need Jesus mga kaigsunan to save us from the punishment of hell mga kaigsunan, and for us to connect to God mga kaigsunan. The only one that can save our soul is Jesus Christ mga kaigsunan. So thank you sa song nga may gahom ang ngalan sa Ginoo. Makikalaan ko, waba mo kay balo, nga doon na po siya gahom sa pagpasaylo sa atong kasalanan, ug doon na po siya gahom sa pagluwas ka nato. Pero siguro higala, sometimes mga good ato lang ignore ang pulong sa Ginoo, but it's alright. Doon kay diliman ta mamilit mga kaigalaan ko, now doon naman tayo ko na freedom, tunay kagawasan nato higala. Pero ang pulong sa Ginoo higala, basahon ako diri, pero waray-waray ni siya nga Bible. Kaya sa Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nasa rin today, hiagian ang kaluwasan, kataluwasan, pinaagi kudla haiya. Ini nga hiiya, Ginoong Hesus ini. Kay habugos nga kalibutan, waray lain nga ngaran, ngay ginhatag ang Diyos, ha mga tao, nga sadang makakaluwas haakon. So sa English mga kaigsunan ko, mga kaigalaan ko, sa Acts chapter 4 verse 12, there's no other name. Walay lain nga ngalan. Nga diin makaluwas sigala. Mo na kanta ganina way lain. Dunay gahom sa ngalan ni Jesus. Dunay gahom higala sa Jesus sa pagluwas kanimo. Siguro mo yung ano nang inahanglan man kung kaluwasan nga daghan mong kong kwarta. Anong nang inahanglan man ko ni Kristo nga maayo mga ako panglawas? Anong nang inahanglan man ko ni anang inyong giwali?
Pero abi ninyo mga kaigalaan ko sa tinuray lang, ang tao, kitang mga tao, kung doon na bagyo, kung doon ay linog, kung doon ay kakulian, kung doon ay mga sakit, anak patabo tawag sa ngalan sa Ginoo. Pero inom na may higala, may gugmaon ang Diyos. Bisan pa ingon ana ang atong attitude. May gugmaon ang Diyos. O gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas. Gusto sa Ginoo nga ikaw malangit. Ang amo ora higala is pag-istorya kanimo, pag-inform nimo, nagimahal ka sa Diyos, tungod ka ang pulong sa Ginoo nagaingon sa John chapter 3 verse 16, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life. Higugma sa Ginoo ang kalibutan, higala ang mga tao sa kalibutan. Mao nga iyang gihatag ang buktong anak nga mao si Ginoong Hesus. Og si bisan kinsa nga mosalig kang Ginoong Hesus, dunay kinabuhi nga walay katapusan dito sa langit. Mga kaigalaan, abi ninyo, ang tuyo ni Jesus din sa kalibutan higala is pagluwas o para doon na kay kinabuhi nga walay katapusan dito sa langit. Anong ibalik-balik ba na ninyo, sir? Time na ba di ay nga matukos langit? Time na ba di ay nga kanunay man ninyo ibalik-balik nga eternal life, kinabuhi nga walay katapusan. To kay ngano higala, kung imong tan-awon sa TV ang news, sa last na kung pagtan-aw higala sa balita, 46,000 na ka mga casualty sa linog higala. So kadto sila higala nangatog to. Nangatog kay sayo man siguro tos buntag na hinabo. So karon higala di ba dunay big one pod. Moingon ta palayo unta na sa palayo, Simpako palayo. Mo na paunta na higala kanus amang kamangandam. Kanus amang kamangandam higala. Ayo ko nung pagkumpiyansa. Mga kaigalaan ko dili ka kumpiyansahan. Pusa niya may paghatag og warning higala kanimo. Paghatag og pahimangno nimo, including me, o kini siya nga ako mga kaubanan, nga pagpasabot higala nga dunay duha ka pangandaman nato, either semester kamatayon o pagbalik ni Jesus. Kasi wala ta masayod higala kanu sa mobalik si Jesus. Ug wa pa puta masayod kanu sa ta mamatay. Ang akong ginaingon ha 46,000 na. Ambot ha kung pila na karon ang namatay dito sa linog. Ingana higala. Now kung pananglitan mo abot ang big one, saliti pa jud. Saliti ba? Saliti pa jud to. Kini mura ra kong nagkatawa daw kay kasi mura gwa man. Bisa pag magunsa ka magsimba ko, dili na madag simba ko higala. Kung itugot sa Ginoo na why ipsot nato higala, why ikyas, dili ta makaikyas higala. I tell you the safest place, pinaka-safety nga place mga kaigalaan ko, abi ninyo kung asa? Pinaka-safety nga place mga kaigalaan ko, bisan pag adto ka sa Ibaw Novo. Unsay pinakataas din nga building, bisan pagtuwa ka dito higala, dili ta makagarantiya nga we are safe. Ang pinaka-safety mga kaigalaan ko nga lugar, way lain kung dili diha sa presensya sa Ginoo. Kung imong dawaton sa Ginoong Hesus, kung ikaw musalig kang Ginoong Hesus, tunay kinabuhi higala, dunay promise ang Lord. Kung ikaw mutuo, tunay kinabuhi nga walay katapusan. So mao ni ang nintungan na higala. Kung muabot man ang big one, kung muabot man si Mr. Kamatayon, kung mubalik man si Jesus, basta imong gidawat sa Ginoong Hesus higala, sigurado ka, I assured you, so tihan ta ka with all my trust, pag istorya ka nimo, absuelto ka. Ano man sir, nakaingon man ka. Kasi ang Biblia kasi nag-ingon. Ang Biblia nag-ingon higala, way lain na nakapahatag natong assurance o kasiguruhan. Ang Biblia lang na nag-ingon dito, whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life.
Si bisan kinsa nga mosalig kaniya, tunay kinabuhi nga walay katapusan. Mga kaigalaan ko, kanang kaniya nga giingon, si Jesus na. That's why there's no other name that man can be saved. Walay lain nga ngalan nga din ang tao mamaluwas, kundi sa ngalan lang ni Jesus. Muna'y kanta ganina higala, there's power in the name of God. Dunay gahom si Jesus. Una siya higala, ang Biblia nagasulti ka nato higala pod nga kitang tanan makasasala. Unya ang mga sala higala dunay bayad, dunay kabayaran. Abi nimo higala ang kulong sa Ginoo nagaingon, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Nung higala kitang tanan makasasala. That's why ni ami higala nagapasabot kaninyo pati sa amo nga kitang tanan makasasala. So nanginanglan tag Kristo higala, nanginanglan tag manluluwas, nanginanglan tag Jesus higala. Ang tinuuray lang makaluwas nimo higala og kanako si Jesus lang. So mga itong pasaylo higala, pasudlo nato sa tong kasing-kasing si Jesus, musalig ta niya, marudyo na siya'y garantiya na diin kumuabot man si Bigwan, kumuabot man si Mr. Kamatayon, naata sa kamot sa Ginoo. Safety ta higala. So karon higala, kung nagpatalinghog kas pulong sa Ginoo, dawata sa Ginoo Jesus. Ani ko din mag-end higala sa John chapter 1 verse 12, mag-ingon dito, kinsa tong mudawat, kinsa tong mutuo, mo'y gitagaan og karapatan or authority nga maging anak sa Dios. So, para authenticated, certified ka anak sa Ginoo, dawata sa Ginoo Jesus. Makigrelasyon ta kang Ginoo Jesus. Dawata siya, ingon nga Ginoo og personal nga manluwas. Karon higala mag-pray ko tabangan ta kag-ampo. O kay we are all sinners, kitang tanan makasala. Mga ito sa Ginoo. Mag-pray ta higala. Kung asa man ka karon nahimutang, pwede kang musunod higala pinaagi sa imong hunahunan lang. Pwede pud nimo mo imong musabat ka. So mga itagtabang sa Ginoo. Pasudlo nato sa atong kasing-kasing si Jesus pinagis pagdawat. Ingon sa John chapter 1 verse 12, kinsa tong mudawat, kinsa tong mutuo, magiging anak sa Ginoo. So karon higala mag-pray ta. Ginoong Hesus, karon musalig ug mutuo ko kanimo. Ako ko ikang dawaton, ingon nga Ginoo og personal nga manluluwas. Ako Ginoo ginaangkon nga ako usa ka makasalanan. Pasayloa ako Dios sa akong kasalanan nga tanan, ikan sa akong pagkatao hangtod karon. Ginoo, ilistang akong pangalan dito sa libros kinabuhi. Masakop ako sa turil sa kaluwasan ug gutomon ako sa imong balaang pulong ug sa pagkamatarong. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.